yung tubig mo eh. Lalo sir, nasa makaprasang ito sir nito. Hindi kami ng tubig. Hindi kami ng tubig. Kaya mag-dehydrate mo ng tao matumba. Ano sila? Inom dagang tubig, dili beer. Maay lang. Hindi ko siya tubig. Aduh.
Ayan, tamam. Iya, dua, lima. Tanggal nih. Up. Ini kan ada naik. Mana kamu?
Kaon ka pa sayang? Ha? Sayang? Aon? Sayang. Nariliin na mula. Diyan na lang. Diyan na. Nadong, kabigas, nadong. Wala si Liz, magani sa iyo ka ba? Kwarta di anak. Jaga kwarta. Awas. Awas. Anak putihan. Nadia ang pandemon, cotton bag. Dili na nyo gamiton. Ambi nga na di. Dili na nyo gamiton. Kamang mo itong ba ano? Mang! Mang, wala na ko itong taas ko na papel. Taas. Wala na gani. Palit ito yung lakuan. Ama, Palit la Berto. wala ko pang ngayo-ngayo. Ano, ano, gani, Picasa? Hapit naman po mahurot. Oh, Malit, dahil. eh,